ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Karon nga adlaw mga igsuon atong gisaulog sa tibuok simbahan ang solemnidad sa kapistahan ni San Jose, ang bana ni Santa Maria, ang inahan sa Dios. Ingon mo sab karon gisaulog sa sinakaban sa parokya ni San Jose ang maong kapistahan. Ato'y halad nga to sa Dios tanantang nga mapag-ampo kaniya, atong isalig kaniya ang ato nga mga kahingawa, kaguol o mga kahadlok kinabuhi. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita pag-apil nining misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga amahan makagagahong sa tanan o kaninyo mga isoon nga nakalapas sa propuyamot sa nahuna sa purong sa buhat sa walang laguha sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong sala, akong dakong sala busa na nga moyo ako sa Santa Maria kanunay kulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga isoon aron ninyo pangyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios na makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Thank you.
po kita. O Diyos nga makagagahom, itugyan mo ang mga sinugdan nga mga misteryo sa kaluwasan sa tao ngadto sa buutan nga pagbantay ni San Jose. Ubos sa iyang panabang, itugot nga ang imong simbahan mag-amping niini kanunay ug magdala niini ngadto sa kahingpitan niya sa iyang tahas sa pagpangluwas. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa ikaduhang pasahon ni Samuel. Niadtong gabhiuna, gisultihan si Nathan sa Ginoo. Ingna ang akong alagad nga si David. Kini ang gisulti sa Ginoo. Buhatan ba ako nimo balay nga akong kapuyan? Ug inig kamatay mo, ilubong ka tupad sa imong mga katigulangan, ug himuon kong hari ang usa sa imong mga anak, ug ligunon ko ang iyang ginharian. Siya ang magtukod ug usa ka templo alang sa akong ngalan, ug palungtaron ko ang trono sa iyang ginharian hangtod sa kahangturan. Ako maiyang amahan, ug siya maakong anak. Kung makasala siya, kasiguhon ko siya ingon sa buhaton sa usa ka mahal ngadto sa iyang anak. Ug palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang anak ni David mabuhi hangtod sa kahangturan. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, akong awitan hangtod sa kahangturan. Lata sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong bakba sa imong kamatinuhan. Kay mingon ikaw, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit, imong gilikon ang imong kamatinuhan. Naghimo ako kasabutan uban sa akong pinili. Manumpa ako kang dadeg, akong sulugoon, hangtod sa kahangturan. Ligunon ko ang imong kaliwat, kung pabarugon ko ang imong trono sa tanang kaliwatan. Ang anak ni David, pabuhoy ang hangtod sa kahangturan. Mayon siya kanako, ikaw akong amahan, akong Diyos, akong bato, akong manuluwas. Hangtod sa kahangturan, patunhayon ko ang akong kaluoy alang kanimo, ug ang akong kasabutan uban kanimo, nagabarok nga maligon. Ang anak ni David, mabuhi hangtod sa kahangturan. Santos ng Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jacob mga amahan ni Jose, ang ambana ni Maria, na mga inahan ni Jesus na ginganlag ni Sias. Mga kini ang kaagis pagkataon ni Jesus Kristo, ang iyang inahan nga si Maria, sinayuran ni Jose, apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, apandili siya buot nga makaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakikulad kaniya sa hilong. Samtang naghunahuna siya niini, ipakita kaniya usa ka anghel sa Ginoo
pinagi sa damgo og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak, lalang sa Espiritu Santo. Mga anak sa lalaki, ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Busa sa pagmata ni Jose, ituman niya ang isugo sa anghel, ug ipangasawa niya si Maria. Ebanghelyo sa Ginoo. Glory to God, Christ. Maayong adlaw sa tanan, labi na sa niuban ka nato karon diya sa radio nga naminaw o ning nag-viewing po sa television and YouTube and Facebook. Nga igsuon karon nga adlaw ato nga gisaulog sa simbahan ang kapistahan ni Senyor San Jose. Unya moto nga ato pod nga giawit ang Gloria pan dili unta tawito ng haleluya no mo na nga sige na lang sa Ginoo magyapon to no tanan. Pero pahinomdom nga ang karon nga panahon naagihapon ta sa Kwaresma. Ana kaning kung ato bang tanawon ang kinabuhi ni Señor San Jose. Ang kinabuhi niya mahinungdanon kaayo para kanato kay gila magyud siya nga matinud-anon nga amahan, maayo nga amahan, the just man, the just husband and father. Nga kung imong tanawon unsa may nakahimo niyang matinud-anon kanang iyahang nga pagunong o pag-alagad sa iyahang nga pamilya. Mo ginay pinaka-importante sa banay. Kaingon ta o maayo, matinud-anon nga amahan o bana ka kung naimuhang pagunong, tinuray nga pag-alagad, pagtabang, pagdala ngadto sa maayo, hahanay o plastar sa kinabuhi sa imong pamilya. Yamuni si San Jose. Sinugdanan niya nga pag nga suliran sa kinabuhi katubiyang nalibog siya nga nganong namabdos man niya ako ang asawa pangasaunong nawa pa man niya ako ilabtih no? Wala pa man niya ako may ngunta padung pa man nila hauntang pagkakasal pagminyo ay pero nganong namabdos man eh muna suliran ba niya kung iyahaning gitalikdan nawa siya ning sakripisyo maulawan man si Santa Maria. Pero wa niya tuguti nga paulawan si Santa Maria, paulawan ang bata nga iyang gisabak. Hinuon sa iyaha nga pagpamati, pinaagis pagpamalandong sa Dios, iya nga gisanong ang Dios, ug iyaha nga gihalad ang tibok niya kinabuhi sa pagsakripisyo isip bana ngadto sa iyaha nga asawa si Santa Maria ug niya iyaha nga umaabot nga anak sa Jesus nga isun. So kana no kana nga punto ba nga misanong ka luyo sa mga hulga sa kalisod sa kinabuhi pero mipadayon ka nga misanong sa Dios, mipadayon ka sa pagserbisyo pag-alagad sa imuha nga asawa, sa imuha nga bana o sa imuha anak unay pagkamatinud-anon o pagkamaayo nga bana. Utang ta lang pagkamaayo matinud-anon nga asawa. Adi gyud ka mohunong ba sa niyanay suliran sa kinabuhi, wag gyud ka ni hadlok may padayon kung nahimo nga may serbisyo may alagad sa imuha nga pamilya banay sama ni San Jose ikaw matinud-anon og maayo ka pagkabana o pagkaasawa baka. Ni imong tan-aon mga isuon San Jose gyud mo nagprotekta ba sa iyang pamilya. Wag gyud ni niya biyae atong giignan nga ang tanang mga panganay nga mga anak patyo ni Herodes yaha nga gibangon iyang magtiayon gidala niya nga to sa lugar nga mulang iyaw sila aron mapanalipdan ang bata. No, San Jose gyud manalipod nato si San Jose muhatod yun nato nga to sa linaw nga to sa walay pag mangingon ta walay pagdaot iya kita nga dalgo niya nga to sa pagpanalipod niya. Kung atong tan-aw nining ato ang kahimtang karon sa COVID-19, importante dai kaayo nga
mudangup ta ni Senior San Jose. Muduol ta niya, padayon ta sa ato ang pag novena, padayon ta sa ato ang pagsangpit niya kay ang iyahang mga anak, iyahang banay, iya laging panalipdan. Iyang dadpon nga tos pagkakagiw na wala na idautan na mahitabo pa. Niya, kunya, matod pa ni Arsobispo sa iyang paambit Santos nga Misa sa sinakaban kaganinang alas 9, ingon siya nga, kanina bang magdibosyon ta ni San Jose? Naagyo po yung mga mingon ta, test sa atong kinabuhi, test sa atong pagtuo. Pero di ta muhunong kung gitest ta, gisulayan ta, padayon ta nga mudangok yun niya, padayon ta nga mupakitabang niya. Kay lagi sa akong nanggingon si Senior San Jose, magaprotekta ka na to sa paagi, sa iyang mga pag-ampo na to sa Diyos. Sa paagi nga iya kitang pagkatubanan sa atong panal. Busa mga igsuon, makaingon ta, kita nga mga matuuhon sa Ginoo, gihulga kita ni ining ato ang naghatag og tigaw sa atong hanay ug linaw nga kinabuhi ang COVID-19. Apan mudangop ta ni Senior San Jose. Awit ta niya, ngayo ta niya pakitabang aron nga kita iyang dadkon pod ngadto sa maayo nga lugar, protektahan kita niya uban sa iya nga kanunay nga pagluhod pag-ampo ngadto sa Dios. Dayang tanan ang Dios man gyud ang maghatag og grasya panalangin. At tumingon kitang tanan, Senior San Jose, agaka tabangi kami ug protektahi kami. Amen. Nindog atoy halag ngadto sa Ginoo atong pag-ampo ug ang atong nga pangamuyo. Mingon kita, Senior San Jose, iampo kami. Senior San Jose, iampo kami. Alang sa mga nagtumala sa atong parokya, na isip usa ka haligi o dalangpanan sa katilingban, matiman unta nila, dili lamang ang pagpalambo sa pisikal na estruktura o pinansyal nga aspeto sa simbahan, kundili labaw pa unta nga ipalambo ang bisan gamay nga pagtuo sa Dios nga giuptan sa matag usa mag-ampo kita sa Ginoo. Senior San Jose, iampo kami. Na ang mga nangulo sa mga gamhanang lokal o nasyonal, mabago o magpakita punta o matunod-anong buhat alang sa ustong hiyas o gawi sa kinabuhi, diya sa pagtabang sa paghiuli sa nagsa ng kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Senior San Jose, na ang mga anak o mga kinikanan, magkakatununta sa paghatag o gigayon sa paghilong, pagpamati o pagpamalandong sa panahon na kininay na himutang so sa kayukto sa kagubot, kalisang, mabudhiong impluensya sa dautan, mag-ampo kita sa Ginoo. Senior San Jose, iampo kami. Ang mga trabahador na mga panday, mga mananagat o mga mag-uuma, mataga na unta o igong kaalam, puso o kaligdong, diya sa pagbuhat sa ilang mga tahas, alang sa pagpalambo sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Senior San Jose, iampo kami. Nagtatong mga nangamatay, madawat unta ngadto sa katingus bawang sa kingharian sa Diyos, mag-ampo kita sa Ginoo. Senior San Jose, iampo kami. Sa hilom usab, akong giawhag kamutanan nga niuban ka nato diya sa television o radio ngayon karon nga isulti nga tos Ginoo inyong mga intensyon o mga pangamuyo kaniya. Amahan, itugot ang mga pag-ampo sa inyong simbahan pinagi sa pangama ni San Jose. Pingi ang katawhan ngay mong giangkon ngay imuha pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Igon ikaw Ginoo Dios sa tanang kalibutan gikan sa mga manggihatagon na dawat na mong gihalad kanimo. Panagot sa yuta, ginamas kamot sa mga tao, may mukini nga kalangong kinabuhi, alam ka namin. Thank you, Diyos, ang Diyos sa kami.
Kun ikaw, Ginoong Dios, sa tanang kalibutan, gikan sa iyong kamangihatagon, na dawat namo mong gihalad kanimo, binong abot sa iyo, ta inamas kamot sa mga tao, na mo kining elimno ng espirituhan nun alang ka namo. Ngayon, pag-ampo kamu, arong kining ako, kaminyo nga sakripisyo, dawaton ta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Dios amahan makagagahom sa tanan. Alas sa kaya kong mga sa ngalan. Alas sa tanan ng serahan ng sa buhay ng sa buhay ng sa buhay. O Ginoo, sama sa amo amahanong gugma, gialagaran ni San Jose imong buktong anak nga gianak ni Maria nga Birhen. Itugot usab nga mag-alagad kami sa imong mga alampuanan uban nga ang limpyo nga kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Usab kaninyo. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos na mahal, Diyos na tunhay, makagagahong sa tanan. Ang ayagmatarong gayod na magpasalamat kami kanimo, kanunay o sa tanang dapit. Huwag nga kami pinagi sa ngay nga pagdayag, magahimaya, magapasidumog, magasaulog kanimo sa pangili ni San Jose. Kay siya ang tao na matarong nga gihatag mo, nga bana sa Birhen nga inahan sa Dios, siyang alagad nga maunungon o mahuna-hunaon nga gibutang mo nga pangulo sa imong panimalay aron sa iyang pagka-ama-ama magbantay sa imong bugtong anak nga mao si Jesucristo among Ginoo nga gipanampon sa gahom sa Espiritu Santo ug sa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa mga kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya, Yeso sa kaawit sa walay punong nga pagdai. Santo, Santo, Santo sa Ginoo, Dios sa kadaoman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, sana sa kaytasan, daigo na kaani sa ngalan sa Ginoo, sana sa kaytasan. Santos gadikaw Ginoo, ang tuboran sa tanan nga kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining nga mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon nikuha siya og pan ipasalamat kanimo. Ipikas mihatag nini ngadto si matinun-an ug miingon. Duwata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi, tapos ang panihapon, ikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtubo. Si Kristo na matay, si Kristo na banal, si Kristo na bahay. Aro paghandog sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ining panski na buhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kaimo kami giisip na ngayon nga matubang magmalagan kanimo. Muwanga kami nga mga lawat sa lawas ligo ni Kristo, magkahilusa niya sa Espiritu Santo. Nung dumikinong imong simbahan sa tibuok kalibutan, mga mahingpit kami niya sa gugma o ba ni Francisco among Santo Papa, ni Martin among Arsobispo sa tanang mga giordinahan. Nung dumi ang imong usab ang among mga igsuon nga nangamatay Ginoo, malaumon mabanhaw sila ang tanang mga matay niya sa imong kaluoy.
Let us silang tanan sa pagsud-ong kahayag sa imong naon. Kaluy-i kaming tanan. Kami Ginoo nga naghalas sa mga pag-ampo. Ayon kami imong ilikay sa tanang dautan o disgrasya. Imong manusab sa among mga pagpasalamat kanino. Salamat sa gasas kinabuhi. Labi na ni Dr. Doktora Kathleen Go. Pagsamo nga mga pag-ampo nga gihalad kanino Ginoo, dungga kami. Himuha kami ang ayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose yang bana. Uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuligan. Uban kanila ang ikaw nga daigun, gamay ikaw ang himayaon. Pinaagi Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, udiha kaniya. Ihatagan na kanimo makagagahong namahan. Iyas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dumog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Magampo kita sa gitudlo kanato sa atong manmugis. Ama ang namo na sa langit, magdayon ang imong ngalan. Mabuti na mo ang iyong tingharian. Tuman ang iyong pagbuo, tinisayo ka ngayon sa langit. Ang talagang namos ng kakadla, at ang kanamo ka ng lawa, sila kami sa aming mga sala. Iyon ang basahin sa iyo. Sa kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay. Ipulo ang Diyos ang kami sa wakan. Imayo kami kanimo, Ginoo, ngayon mo kaming luwasun sa tanang dautan. Tagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumod sa pagbalik ni Hesu Kristo among manunubos. Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala kundi na pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa mong kabubuto na tagi kami, sa mong kalinaw kahiusa, ikaw mabuhi o hari hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsong na'y kalinaw may adlaw. Pagpero sa Diyos, nilawagtan sa mga sala sa kalibutan, paloyin kami. Pagpero sa Diyos, nilawagtan sa mga sala sa kalibutan, paloyin kami. Kini mao ang kordero sa Dios nga gawagtan sa sala sa kalibutan, dulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili mo ang balawat kanimo apan pangulong lamang sa maayo. Oh,
act of spiritual communion. Alam ni Atong na anaa karon sa inyong panimalay, karon kamo makaambit ni hapon sa lawas sa dugo ni Kristo at o kinihimuon na pag-ambo. Akong yangyo, inyong duhang akamo, tibutang sa inyong mga dughan. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Through Christ our Lord. Amen. Magtangpo kita. O Ginoo, manalipdi kanunay ang imong banay na naglipay tungod sa pangilin ni San Jose. Ang tingi nga maluloy-od ang imong gibusog sa Eucharistia, gikan niining altar. Ingon man ang imong mga gasa na sa imong kaluoy imong gihatag. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahong sa tanan. Amahan ng Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang Santos na Misa at o kanunay nga itatud nga to sa Diyos ang atong pagsalig kanina. Salamat sa Diyos.